Gireklamo ang usa ka sakop sa Lapu-Lapu City Police sa tulo ka mga menor de edad nga mibitad ug misuway sa paglumos kanila samtang nangaligo sa usa ka resort sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Ang naasuing pulis naligo usab sa dagat niadtong higayuna apan mihimakak sa pasangil. Si Luan Mirundina sa report. Gidak sa City Prosecutor's Office ang gireklamong pulis nga may ranggong patrolman aron mapaubos sa inquest proceedings. Kini human gireklamo siya sa tulo ka mga managhigala nga nanag-edad og 16 anyos nga nangaligo og dagat kagahapon sa hapon dito sa usa ka resort sa Barangay Marigondon. Kalit lang matud pa silang giduol sa pulis nga naligo usab og dagat niadtong higayuna o gibitad o giswayan paglumos. Ako na po niyang gisunod kanang gidiretso ko niya kabot akong ulo niya gidasok mi. For me 3 times ang iyang pagdasok sa kuha. Yan sa kung usa ka friend na siya kay kaduha. Giana mi kanang kalit niya kami kay na question mi like unsa mo nabuhat. Dugang sa mga biktima, nakahibaw na lang sila nga usa di ay kini ka pulis kay may ubang mga nangaligo usab sa dagat niadtong higayuna nga nireklamo sa gihimo sa pulis ngadto kanila nga gihulagway nilang nakainom. Ato ra mi nakaibaw na pulis siya kay katong nakadungog mi sa rumors nga naka-argument na dito sa kuan sa parking lot kay dili raman sad kami ang nabiktima sa kuan sa iyang pangharas. Napoy lang mga batan-on na iyang gikuan gihilabtan. Apan ang pulis sa iyang bahin ni pasabot nga igo lang niyang gibadlong ang mga minor de edad nga di magpalawom kay kusog matud pa ang sug sa dagat niadtong higayuna. Ang katong mga bata gusto nila maligo dito sa lawom. Ya, wa man ta nailabot ta sila nga natingapit ako nga sila may nireklamo nga di man na sila mao akong ipagkasabaan. Sa pangutana, kung nakainom ba siya niadtong higayuna? Kuan ma'am kanang Sige, thank you. Gawa sa kasong kriminal, posibleng mag-atubang usab og kasong administratiba ang nalambigit nga pulis. Aside from criminal, pwede sila mo-file og admin case, pwede sila mo ari sa MOA, pwede sila sa Napolcom, dagan na sila kaduulan mag-file sa admin case. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Misda.